Okay. Karon. Ay, may buntag day. May buntag na, ma'am. Ga-study mo gabi iwa. Study, ma'am. Ma'am, gatoon. Gatoon ko gabi, ma'am. Samukan kay sa guroy, ma'am. Magsig samok-samok. Kaya akong gisadyohan, ma'am. Usahan ako pagtangag na, ma'am. Ngawar ba kong gipoy-gipon? Kada na nakoy gi-explain niyo ganina. Kanang sako nga inyong gi bit-bit tagsa-tagsa mo ana. Dayon. Paano, ma'am? Para anak ni ma'am. Dili, tagsa mo ana. Solve mo to abaga, ma'am. Ano pa, ma'am? Sa Chris ta ha, sa Chris ni. Adto mo dito sa tumor niya. Lakaw na mo yung ano eh. Lakaw niya. Ma'am. Nya mo kuan mo hupo mo gamay. Play premium ni ma'am. 5K ang mukuan, Paris. Eh. 5K ang Paris ha. Paris na kuan ni. Kane. Ang Paris di mo. Si Ernesto. Ma'am, si Emiso lang ko, ma'am. Dili, Pangag pa rin ko, ma'am. Ay, ala na lang. Pares na kuha ni ma'am. Babayan dyan, may mamoy. Kaya di mo Pagkuan na lang mo be. Kisay malahi mo ikuan. Unang malahi ha mo magpaabot og bagong Paris, ge. Dali. Hanap. Wala mo ba? Ala ba? Ma'am. Ge, nung diya makulo mahayang. Ikaw hawa ka. Balik. Kisay Paris ni mo ko, ge, dali. Lumpia makulo mahayang. Paris ka. Ge, karon ato mo sa tumoy. Ato sa tumoy nya maglakaw mo ha. Maglakaw din. Kuhaon ninyo ang kanang botilya nga naa dira. Makarot ani, ma'am. Ba ang gamit. Baba. Ba ang gamit. Ma'am, huwag mamingo sa ngipon. Ang hadlaw ko mo. Larga na, ma'am. Ani na siya pag dili matalikod sa kamera, ma'am. Ani ka dili kit-kit, ma'am. Ana. Ara. Ano mo yun? Ano dili talikod sa kamera, kaya dili talikod. Ge. Ay, dili, ana. Pwede rin sa ana. Ano, dili, ana. Ge. Ano ba? Una pagka mo tuyog diri ana. Oo. Ano, ana? Basta kay kamo sa inyong gusto. Pero ta. Asa ka be? Ge, kisay mo una. Usa-usa ra din sunod kay si Kuan. Okay. Kamu una pang kamo. Ge. Hupo gamay. Hupo gamay Ernesto. Ge. 1, 2, 3, go. Hupo. March. March. Na. Hupo ha. Balik, man. Balik, tangak. Ge, dali. Si Dade, gigunitan. Sorry, kamot niya, ma'am. Magkawaso niya, kamot, ma'am. Gila, maglisod ba siya kay wala siya ngipon. Balik! Jay, balik! Alimakay! Uy, wala pa!
Pwede ka, say. Dali, dali, dali! Lumbaan na yung manay, kinsay makaon na. Kaya dali! Balik! Balik, boy! Nadaog na yan! Grabe, ma'am. Daog! Daog sa lalim mo kaya ang sitong sok!